Tungod kay nauso naman karon ang gitawag og community pantry. Gumikan kay didto sa Metro Manila. Nga gibalikan sila didto og lockdown. Usa ka negosyante nga si Ana Patricia Nan nagpasiugda og community pantry didto sa Quezon City o gisundog na kini sa tibuok Pilipinas. Adunay mga Pinoy usab didto sa Timor Leste ang nagpasiugda og community pantry tungod kay na-inspired sila sa gihimo sa Pilipinas. Na controversial man ni Pirmiro tungod kay wa may laing lingaw mga kasama ang National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict gawa sa pagsigi og pang-red tagging ginamit ang 19 billion pesos nga budget nga wa gilaing lingaw ni mga tao sa National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict o NTF-ILCAC. Siguro ang nagkabuang adto ang spokesperson raman sa NTF-ILCAC nga si Lieutenant General Antonio Parlani Jr. kay nagkahiusa naman karon ang stand sa ato ang gobyerno. Apil na ang Philippine National Police ug ang military nga tabangan nato ang komunidad. Imbis atoa silang i-red tagging o katahapan nga mga rebelde, mutabang tangad to nila kadako ni og tabang ang ilahang gihimo para matabangan ang mga nanginahanglan kayo karong panahon ning panahon sa pandemic sa COVID-19. Kagahapon, birthday ni Angel Locsin. Sikat man nag-isab ni nga artista si Angel Locsin. Unsay gamay nga post ani ngadto siyang Instagram, sa Twitter o sa Facebook, dugukan dayon sa mga tao. Nagpasiug na siya og community pantry. Yan hingi mugna adlang Huwebes. Pagkado ng Biyernes, formally naka sugod, giatol niya sa iyang birthday. Wa nagdahom si Angel Locsin nga dugukon sa daghan kay nga mga tao ang iyahang gipasiugdahan nga community pantry. Og ang uban nangadlawon og linya. Matod bang Angel Locsin, ni-coordinate gid siya og siguro sa barangay Holy Spirit sa Quezon City. Aron dunay mga tanod nga makabantay og ni request usab ang barangay og mga pulis kay ang mga taon di kapungan mo dut-dut naman yung mayo. Sa kuha ng gikaingon ang community pantry, na mga store nga gibutang o mga lamisa o mga lingkuranan na mga produkto gidonate kada sa mga tao kato mga naa mo donate ang wa mukuha nga libre. Nangadlaw ng uban ni linya og tuyo kay gusto yung taon nga maka-avail sa libre nga produkto nga ilaha makuha. Malang na sila madaas ila, na sila madaas sardinas, madaas nga noodles, corned beef, beef loaf, mineral water, o guban pa nga. Makalipay silahang pamilya. Kaya karon panahon na daghan man kay naglisod, mas naglisod pa kay nato. Sumaw na nahitabo kagahapon, nangadlaw ng uban og linya. Dihay usa ka senior citizen, nilinya intaan og apil. Sa 67 anyos na, si Rolando de la Cruz. Og ang nahitabo mga kasama, mga buntag pa lang, bara-bana, alas 9 sa buntag, o mga mangingon anak yun, ni collapse ang mao nga senior citizen. Gida kini sa East Avenue Medical Center
apan gideklarar sa doktor nga dead on arrival ang mao nga senior citizen. So, wa may bawi kung sa hinungdan nga namatay itong mao nga senior citizen o kung sa hinungdan nga nag-collapse to, idara naman sa Sintay City, wa ta kay baw sabog nabay gimudaan nga sakit. Pero matod pang Ingeluxin iyang giangkon nga doon na siya sayop sa mao nga panghitabo, wa kun niya damha nga ingon adto day kadaghan ang mga tao nga mudugok sayahan gipasiugdahan nga community pantry. Imbestigaron ang mga pulis o gihunong una ang community pantry ni Angel Luxin. Mao ni ang update mga kasama kabahin sa gitawag og community pantry. Usa kini ka matang sa bayanihan nga ang mga private individuals nag-amutay, nagtampuhay, aron kadto mga gigutom makakaon o kadto mga medyo busog-busog makapamahin sa ilahang grasya ngadto sa mga gutom. Di bang udalim karong panahon na, niing panahon sa pandemic sa COVID-19. Ang kinirong community pantry, gisundog naman po ni diri sa Sugbo. Daghan na mga lugar diri sa Cebu ang nagpahigayon usab og community pantry. Ang nakayo aniron, human adtong kinabuang ni General Antonio Parlade Jr., nag-initan ang mga organizer sa community pantry para pag bakwi sa di maayo nga mga pagsaway ngadto sa tuang gobyerno, ang Philippine National Police o ang atuang military apil na ron sa ni contribute ngadto sa nagkadaiya nga mga community pantry. Humana controversial tong pamahayag ni General Antonio Parlade, ang spokesperson sa NTF ILCAC. Sa gikainguna kadako man budget aning mao nga task force. Ha? Ya walaing pasingot nga gihimo. Ambot lang gipaningot pa kang agtang og trabaho ni Parlade, unya 19 billion ang budget ni mao nga task force. So karon ang atong gobyerno ni suporta malagi ani mga community pantry kay matod pang spokesperson Attorney Harry Roque, ang tigpamaba ni Presidente Rodrigo Duterte gisuportahan sa ato ang Pangulo kining nagkadaiya karon nga mga community pantry. Kaya nga to ang mismong Presidente sa Pilipinas, apil mas niyawhag nga dos mga tao nga magbayanihan ta. Kunya nga ato ang mahinong initan ka ng mga community pantry. Ato lang ani, nga sa pagpasiugda og community pantry, dunay pagtuman sa nagkadaiya nga mga health protocols. Natural, kabisan unsa nga mga kalihukan, dili mangyudtanan makasama managsama sab og tumong, usahay sakyan sab og pila ka mga isyo, depende makasama og unsa ilahang motibo. Na tinuoy mga nagkadaiya nga mga grupo, mga militant groups ang nagpasiugda usab og community pantry sama sa Kilusang Mayo 1 o Kiimyo, sama sa kinigitawag makasama og Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o Kiimpi, mga militante man kini sila nga grupo og hagbay rangi nga gitag sa military nga supporters sa mga rebuilding NPA. Apan giangin man ni Parlade ang halos tanan nga mga community pantry. Ha? Hiba man tas mga militanteng grupo nga bisan pa kanang ilahang idol nga si Jose Maria Sison kaha maoy presidente sa Pilipinas, posibleng ilaha po naralihan. Kinibitaw si Presidente Rodrigo Duterte, idol man po mga aktivista, idol man po mga militanteng grupo panahon sa kampanya,
Mabito nga ninggil ni silang apil. Ang labing una nga rally nga gipahigayon paglingkod ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagpasiug na mga militanteng grupo pro Duterte rally. Hinumdum mo na. Ha? Paglingkod ni Presidente Digong kay 2016 man siya nakalingkod. Ang labing una nga rally nga gipasigdahan atol sab sa labing unang suna ni Presidente Rodrigo Duterte pro Duterte rally. Karon na makasama kay na diskontento ang mga militanteng grupo kay sumapa bakakon kay ato ang presidente wa tumana og unsay saad panahon sa kampanya. Ang ato ang mga militanteng grupo nga gitag nga mga supporters sa mga rebuilding NPA niingon sayang lang ilahang boto ngadtong Digong panahon sa kampanya maatay ang mudag ulog-ulog ngadto nila unya paglaog na puwerte na gyud ka bakakura. Straight to the point. Ilahap mo na makasamang tanaw sa ato ang Pangulo kay taliwa sa mga nakasaway na ap mangigihapoy daghan nga mga ni uyon sa pamaagi karon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ako wala nagilabas makasama ang kabahin sa ato ang modern political history na sige kaingon nako labing unang rally nga gi pasiugdahan sa mga militant groups pro Duterte rally. Kay sila mismo ni claim nga mga supporters usab kaniadto ni Presidente Rodrigo Duterte. Unya sumapa sa mga pangangkon ni Presidente Digong siya mismo mga higala sa mga rebuilding NPA. Dito sa Davao City apil sa iyang ikapanyahan ang mga teritoryo nga dunay nagihimong kampo-kampo sa mga NPA. Karon kay Presidente Nas Digong siguro kadto mga wa nakauyo niya ug kadtong ihamagi pangsaran sa kampanya nandingil lang yun. Apil lang gani sa ningil mao ang ni kanta sa ang tunay na pagbabago nga si Freddy Aguilar. Balik ta aning bayanihan. Sa pagkakaroon, namugna ang community pantry. Dito sa Metro Manila, gibalik sila dito og ECQ, karon giususag gamay gihimong MECQ. Pero manghod ra gamay og ECQ. Ha? Manghod ra og gamay sa ECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Sa ang kapanahon ng lockdown, bisan dagha mga gigutom, naapagihapoy mga opisyal sa gobyerno, dili makonsensya, pwerte ka baga gin makasama og baga. Dili ka maong mauaw. Pwerte na yun kapating. Ang hinabanggod sa gobyerno, giagis ngadto sa DSWD. Kay matod pang attorney Harry Roque, ayaw mo kabalaka kay si Presidente Rodrigo Duterte ni saan ninyo nga tanan nga mga maapektuhan karon sa lockdown dili magutman. So dunay budget, di ba? Kinumdo mo kita diri sa Cebu Pananglitan, ang uban nakadawat og sap, ang uban nagsapsap. Correct ka dyan. Oh. Ang uban nakadawat og bugas, ang uban wag na dawat bisan gas. Correct ka dyan. Ang uban nakadawat og sardinas, ha? Ang uban nakadawat og sardinas, ang uban kuto magitaw himas-himas. Correct ka dyan. Di man gid maapod ang ayuda. Ha? Di man gid maapod ang ayuda. Pero panahon makasama sa kinamanga sa eleksyon maapod oy. Panahon sa lockdown, ang ayuda, linyahan. Pero panahon mga kasama sa eleksyon, ang kwarta, house to house yun doy. Bator pas ato ang mga higala kasama, mahibuong ko.
panahon sa lockdown, gisaluan man ako ang balay. Ha? Pero sa panahon sa kinamangay sa eleksyon, di ko masaylo eh. Mao na maging kahani ang nature sa ato ang mga politiko. Mao na maging kahani ang nature sa ato ang mga opisyal nga paguniton makasama sa mga ayuda. Kay tao-tao na ta sa kalibutan sa Indaykin. Sukar nga namina ko og balita og dunag gani mga ayuda, kurakuton jud. Panahon atong ni Ulbo ang Mount Pinatubo. Daghang kay mga donation nga gipada paingon sa Pilipinas, gikurakot ang ayuda. Panahon makasama nga ang Pilipinas, labi na diri sa Visayas, naka-experience tani adto og kusog-kusog nga lidog. Ang mga bugas, ang mga sardinas, noodles ug uban pa gikurakot. Panahon sa bagyong Yolanda nga patindaghanang mga hinabang apilas ni hinabang ang Vatican ug nagkadaiya nga mga non-governmental organizations. Amot lang ko sa nahitabo nas budget sa bagyong Yolanda. Mabaka itong gigamit makasama sa kampanya. Correct ka dyan. Karon sa ning panahon sa lockdown, mismo ato ang mga barangay officials ki at sa mga kasama kurakot. Mawala ba rin ang nature sa ato aron nga mga public officials? Andad na sila mangkurap, harap-harapan ng makurakot, di na mauwaw kun mangawat, di na mauwaw tulison kas atubangan. Ha? Bubintaha pa ganing tulisan Indaykin kay mutago-tago pa og manulis. Pero ato ang mga politiko di naman mauwaw manulis, plus tadahan naman ang pagpanulis. Correct ka dyan. Sa Metro Manila padalutan, ang tag 4,000 giagi ngadto sa DSWD. O niya ang DSWD kay di man lagi daghan og mga personnel, ilap mong gi-coordinate gihapon ngadto sa mga mayor, gi-coordinate gihapon ngadto sa mga barangay. Pag abot kadto sa mga barangay, ang mga tao linya, lipay na ang mga tao kay tag 4,000 kuno ang ilahang madawat kada usa, kada pamilya 4,000. Oh. Kaya ingon na ang mga tao, arang-arang itaon, salamat mahal na Pangulo, meron na po kaming 4,000, salamat, mabuhay po kayo. Ha? Ang mga magtiayon, ang bana o ang asawa, nagsuryahanay, day, bulakaw sa kukay, dawat ta sa 4,000, linya ta. Oh. Linya na sila nga ito, dako kay ngisi. Salamat, mahal na Pangulo, sa 4,000. Maraming salamat po. Sus, pag-abot nga to sa tigista. O, sige, o. O. Pirma. O. Ang pirmahan, ang nadawat, 4,000. O. Dapat lang pirmahan mo. O sama na pirmahan na mo, sir. Pirmahan diha nga 4,000 gina yung mga dawat, ha? Nga ka kurakuta sa barangay, ha? Nga maug na nadawatin mo full cash gid ha, 4,000 ha. O, pirma ko ana. Oh. Humagpirma. Oh, mari mo kwarta oh. 1,000 na lagi ni sir. Ayaw na palag. Basta ang imong dawat 4,000. Straight to the point. Grabe ha, oy. Ha? Nausa naman na. Nausa naman yung taon kining ato ang Pilipinas. Diri sab sa Cebu. Mabalik-balikan yung gihapon nato mga kasama ang nga missing nga manok. Usa na may nahitabo sa kaso Ombudsman. Deputy Ombudsman for the Visayas. Paliho ko na kong check. Ha? Director Clemente. Na usa naman nahitabo atong kaso sa nga missing nga manok na mag-file nga kaso diha sa inyong office taga-Ombudsman. Ayaw ko ninyo palabi og langay. Straight to the point. Kay hapit na ba ang eleksyon sunod tuig? Tao-tao na naningil kung asa na nga missing nga manok kay hasta ang mga sudan nga mga manok nga libre unta para sa mga pobre diri sa Cebu City panahon sa lockdown gipang baligya. Straight to the point. Ano na ba kakurap ang ato ang mga opisyal? Di na maka antigong mauwaw kag kita unta gituduan ta sa tuang ginikanan nga oy
Pag tinarong mo, kay mauwaw ta, oy. Ha? Pag tinarong yung taon mo, kay mauwaw ta, naabatay batasan ng mga Pilipino, maikugon kita. Oh. Gani, tungod sa ato ang pagkamang ikugon indayken, naatay batasan, nga bisag punta na tunggutuman na, ug agdahon tagkaon, oy, litong, kaon diri litong. Ay lang kay busog na ko. Diri naghapang kaon diri litong, kaon diri litong. Ha? Asa man hunawan? Kabahay man kana sa ato batasan sa pagka usay tawag ara, maikugon. Oh. Nganong naamatay kay ikog? Tuod kay una, atong batasan na nga di pa basta-basta na mo pahimos o unsay naay grasya. Ikaduha, di ta mo palabi og hinangol. Oh, kinomdom pa ko makasama sa ko ang mama in taon. Nya taga-bukid maming dako, ha? Gamay pa ko inday kin gadako sa kumama diha sa Carbon. Oh, ya ingon na ko mama nga, oy, maniudto ta kanang adto ta og restaurant niko. May ni kay kanang kadungor ba ko sa dramas di UHP o basta restaurant nindot kayo. Anata na nga restaurant Tara na ko, mao na restaurant ma? Mao na restaurant. Dito mi atong barong-barong nga karinderya. Sige. Lingko diha ha. Human na ko sa kumama. Ay palabi og sobras kaon ha kay masay pa niya tang hangol. Na atay batasan nga gitawag og kamaong maikog, unya kamaong mauaw, o kabahin sa itong giproteksyonan, di ta maghinangol. Ano man na? Di ba? Pilipino ba yata? Nausa naman, huy. Sa ako nang gikaingon, namataan ako makasama og kabuot sa katalagman kadtong Mount Pinatubo, ang mga hinabang gikurakot. Ang karong di pa kay dugay sa linog o sa bagyong Yolanda, ang mga bugas gipangbaligya, ang mga sardinas gipang taguan, ang uban nangalata na lang dito sa budiga, ang uban gihawiran sa mga mayor, ang uban gihawiran sa mga barangay officials gigamit sa kampanya. Uli ni panahon sa lockdown, mao gihapon sa Metro Manila, ngano ingon naman, tag 4,000 ang madawat sa mga tao, ngano tag 1,000 naman na dawat sa uban, unya gipirmahan 4,000. Sa Cebu City, mahinumdum ko kay ang mga sardinas sumapag gipang overpriced, ang mga bugas gipang kapnan, ang mga manok ng lupad. Kumusta na ang pag-audit sa minilyon nga financial assistance sa Cebu City? Na-audit na ba ni Tarong? Ha? Attorney Mayor Edgardo Labilla, ang minilyon nga financial assistance ato ang mga kapitan kung nagasto maginila og tarong ang mao nga minilyon nga financial assistance para sa ayuda sa ilaha mga tao? Straight to the point. Now, ni atay gitawag og bayanihan system. Kabahin anay ang gitawag og community pantry. Ato na, doon ay uban nga mga grupo nga musakay sab sa panahon, sama anay mga militanteng grupo nga naa sa ilahang gitawag og community pantry, unya butangan dayon og mga dagko kang suwat nga Duterte paasa. Butangan dayon suwat dito, digong wala na kami makakain. Butangan dayon og mga nagkadaiya dito nga mga posters nga nagsaway sa gobyerno. Butangan dayon poster dito. Gutom na ang mga Pilipino. Mahal na Pangulo.
suko gid ang gobyerno ani, no? Kay kanang mao nga klase sa mga posters makadaot man po tinuod sa imahen sa gobyerno. Pero dili man tanan nga community pantry nagpasiyog daw ingon ana. Na may mga community pantry nga ilahagit tabang ra ngadto sa nagkadaiya nga individuals. Nga naman sagan man hinoon ang halos tanan nga mga community pantry o gisuportahan sa mga rebuilding NPA o kinahanglan lang i-profiling. Straight to the point. Mao to'y nakakontrobersiya. Mao to'y hinungdan ngano nga na supalpal ang spokesperson sa NTF-ELCAC nga si Lieutenant General Antonio Parlade Jr. og nibahad ang ato mga senador nga tantangan sa budget ang mao nga task force kay parte kadako og budget 19 billion pesos ang budget karong tuiga unya wala ang pasingot og gihimo mao na. Straight to Ha? the point. Magbayanihan tinuod ta karong panahon na. Kay tested na sukar pas una. Karon tested na ni nato ning panahon sa lockdown. Dili ta kayang buhion sa ato ang gobyerno. Ug doon na may ayuda, perting dugaya, ug moabot ng ayuda, tulison ka at tubangan sa mga buhaya.